Igsuon ang mga apostoles human si Kristo gipatay porti ginilang hadluka. Mura to sila og nag-enhance community quarantine kay magtigom sila sud sa lawak nya ilang trangkahan ang pultahan. Nya si Jesus bisan tuod og naa siya'y lawas nga nabanhaw, nilusot lang siya sa pultahan nga sirado. Mulusot ra siya sa bungbong nga sirado. Kaning atong COVID virus o COVID-19 nga virus, mulusot man sa ni siya, di ta kakita, pero kinahanglan usa kang muubo, kinahanglan usa kang muhikap or mupaduol sa nagstorya aron ka matakdan. Pero si Jesus di sad makita, pero iniglusot na niya, makita dayon siya. Bulahan kadtong mituo na si Jesus nabanhaw, na si Jesus ania uban kanato hangtod sa katapusan. Saman mituo ba mo mga igsoon nga si Jesus kuyog nato ron? Nga diha sa inyong balay nga nag-lockdown mo, kuyog sa si Jesus diha? Kuyog? Dili. Istoryahe. Kinsa man ang tinuod nga mituo nga si Jesus kuyog nila. Ang atong modelo mao ang mga tinun-an ni Jesus. Sila si San Pedro, kadto mga 12 ka apostoles o mga nikuyog niya sa sinugdanan. Unsa may timailhan nga mituo ta ni Jesus? Ang timailhan diha sa unang pagbasa. Unsa may gibutang sa unang pagbasa? Doon na sila'y gitawag og inigsuon nga paghigugmaay. Inigsuon nga paghigugmaay. Kanang mga managsuon nga naasod sa panimalay, unsa may ilang pagtratar sa mga butang sa ilang pamilya. Kinsa may tag-iya? Ang usa ra ka igsuon o silang tanan? Tubag. Depende, Father. Depende. Kana bang sud sa simbahan ba? Simbahan, sud sa balay. Unsa may ilang pagtan-aw sa ilang mga butang diha sa ilang pamilya. Kinsa may tag-iya? Silang tanan o usara nila? Silang tanan, oy. Moingon mga uban, nga di ko nang pasudlon ako'y katungod aning balaya. Ana na siya. Nay katungod tanan. Unya kini ding inigsuon nga gugma gipuy-an is mga apostoles, giunsam nila pagbuhat. Ang ilang gibuhat, gibaligya sa mga dunay mga kabtangan kato mga dato-dato, gibaligya nila ilang mga butang o gihatag ngadto sa ilang community o sila nang tanan mo'y tag-iya niini. Wa nay mo claim na ako'y tag-iya ra. Mao na siya ang kinabuhi sa mituo nga si Kristo kuyog nila, nga si Kristo mao'y manluluwas, nga si Kristo mao ang tanan alang kanila. Karon gipakita sa atong tibuok kalibutan ang kahimtang natong tawhanon nga tungod niining COVID-19, murag ang atong mga butang atong gibaliyo og maayo, atong mga activities na gibaliyo og maayo, apil lang atong gahom og atong kasikat nangawagtang ng tanan. Hapit na tanan nangawagtang. Ang imo na lang yung balay, mo'y imong kunuhay imong lugar. Unya gani kanang imong balay kung masudla nag-COVID na magkabuang yung kag bakwit diha. Di ba? Yes. Mura og wa na, nahurot na. Mao na gipahinumduman di ay ta sa Ginoo karon nga mag-inigsuunay na ta. Kanang imong bugas nga naa sa inyong balay, ayaw na paghunahuna nga ikay tag-iya ana. Kay basi karong gabi ikan-o na kas COVID, i-share na ngadto sa imong silingan nga way bugas. Kanang imo mga dilata nga gipamalit, mga unsa para diha mga pagkaon, ayaw na paghunahuna nga imo ra na. Tanaw-tanaw atong imong silingan nga way gikaon sad karong adlaw, ihatag na didto ibahin. Unya pa diri kaugma, ayaw la paghunahuna ugma kay basig kan-o na karos COVID. Ana ra na. Nakaron sa dihang nag-inigsuon na sila, unsa may naas ilang kasing-kasing. Si San Pedro nga mao ilang pangulo, mao'y mihimo sa sulat sa ikaduhang pagbasa, first letter of Peter chapter 1, nga niingon siya diri, adunay giandam tungod sa dakong kaluoy sa Ginoo nato
nagpakamatay siya og nabanhaw og kitang tanan gitagaan na og bag-ong kinabuhi. Kining bag-ong kinabuhi matud pa ni San Pedro, dili na ni madunot, dili na ni masakit, dili na ni matapos ug hain man giandam sa Ginoo tua didto sa langit ang maong kinabuhi nga giandam ni Hesus nga tua na sa doon siya didto gapuyo. Nya kita dinhi ga sunod niya kung muambit sa ta sa iyang inigsuon nga gugma, pasabot ana makasuod sa taaning bag-ong kinabuhi nga dili madunot, wa nay COVID-19 didto, wala na gani iyawa didto, wala na didto yung mga sugarol nga imong badlongon nga ayaw mo panggawas, manggawas gyud hangtod nidaghan na lang hinuon ang COVID kay mga matinumanos gusto, wa na didto, ang tuwa didto pare na lang. Wasay siguro ang pare, no? Ambot ang lektor siguro ba makaadto dito. Kinsa may makaadto dito nga siguro? Kinsa man ang nagpuyo dinhis kalibutan diha sa inigsuon nga gugma. Nakaron kining divine mercy diha ni gasukad sa Dios nun nga gugma. Nya giunsa man pagpakita sa Ginoo ang iyang Dios nun nga gugma nga hinato, si Jesus ang anak sa Dios minaog og nagpakahimong igsuon nato. Munang gitawag na taron og mga anak sa Dios. Kay si Kristo nakig-igsuon nato. Gada ba siya siyang bahandi nga langit nun? Kato dito nga gilak-gilak ang mga bahandi. Wa, gihukas niya ang iyang pagka-Dios, ang iyang pagkahari. Niya nagpuyo siya og kabus kay kinabuhi, nakigtipon sa mga kabus. Ako lipay kay ko magtanaw ng YouTube karon mga igsoon. Kanang naa diha ipipila na to ka igsoon nga nitubag anang gitawag og Mayaman Challenge. Talagsaon kay na ha? Mayaman Challenge. Naay ni donate og pila ka truck, na po ka truck na bugas. Naasay ni donate og 10,000 kasakong bugas kay Mayaman Challenge. Mura bang ingon ba kung dato ka ipakita ang imong kadato. Karon ipakita og dato ba kang tinuod. Pakan-an ang mga way kaon. Kung dato kang tinuod mo na ron ang gitawag og Mayaman Challenge. Ang kang Kristo nga challenge dili lang kutob sa pag Mayaman Challenge. Ang iyang challenge unsa man? Sa nang kabus sa kuan sa Tagalog, mahirap challenge. Kana bang pagpuyo na kabus. Magpuyo ka nga wa gyud kay imo, nga di gyud ikay tag-iyas tanan. Kana bang wa na gyud kay ibilin diha nimo. Kay mao na gipuy-an ni Hesus tungod sa iyang dako kay kaluoy nato. Nipuyo siya nga sama gid nato nga wa na gyud nahibilin. Gawas na lang sa iyang divine mercy o divine nature. Pero gibiyaan gid niya tanan. Mao na nga pag-abot nas panahon nga gikulata siya maayo, gipatay siya, wa gyud siya mawilis kalibutan. Ngano man, kay wa man sa siya giangkon dinis kalibutan. Karon bitaw daghang kay moingon ako, pader, kakulba na bagid ani pader, kakulba. Naaga ni mga tao nga gikan atong lugar nga daghan kay COVID. Unya mahibaw-an nga nisod sa ilang lugar bisag wa gutoy COVID taga didto lang. Hala pader di ara may taga kuan di adire. Iampo taon mi pader. Nako. Nao sa naman niyo. Sa una ang among lugar nganlan man nagdaghang ungo. Nya mo adto gani imbis lain lugar sa ay pagbantay mo nang taga kuan kay daghan mga ungo ra ba na diha. Karon na daghan yung mga labaw pas ungo mahadlok na ta. Kung naay mga tagalaing lugar nga naay daghang COVID, igani na sa Pilipinas, ayaw sod. Ana, labaw pas ungo. May patong ungo sa una mo, kumpiyansa pa tagamay. Karon hadlok na ta. Yang anong nahadlok man ta? Tungod kay daghan kay tag-attachments kalibutan. Dili ta ka maong mobiya sa kalibutan. Wa ta makig-igsuon ni Kristo nga dili taga kalibutan. Wa ta makig-igsuon sa mga apostoles nga dili taga kalibutan. Maigsuon muagi ra ta dinhis kalibutan. Pasalamat ta ning COVID-19 kay gipahinumduman ta nga biyaan ra gid ay nato ang tanan. Gitawag lang ni siya patikim-tikim ba? Kana bang testing nga pag let go. Gi-let go na nimo ang imong opisina,
Gilitgo na nimo ang imong mga celebrations. Wala na pista. Kamisan gilitgo na sa namo ang kolekta. Ana kanang litgo ba? Gilitgo na nimo ang imong kabit kay di man pwedeng paanhaos inyong balay. Gilitgo na sa nimo ang imong uyab nga magsigil lang og tinukhangay. Kay di na magkakaadtong pasaya-saya kay bawal naman. Gilitgo na ang computer kay gisira na ang mga internet cafe. Gilitgo na to mga disco-disco, katong mga inom-inom, skit TV bar nga naay magsayaw-sayaw nga ingon sila hubo-hubo kuno magkukitaan na usal tingin ito. So mo na kanang sige mo na karon wa na litgo na kanang atong beach kay kung mag-beach ka karon maligo ka di na man ka patungahon kay patay man ka dakpon man ka. So gilitgo na sana nato. Sa ato pa biyaan ra gid ni nato tanan. Moabot ang panahon na kung maigo kita sa COVID sama ng daghan kay karong nangaigo, abot yung tanan, nabiyaan ginato ning kalibutan. Apan matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, ayaw kabalaka, to ay bag-ong kinabuhi, to ay bag-ong langit, bag-ong yuta, nagiandam ang Ginoo, ug mupadayon tas ato dintong panag-inig suunay. Apan makaabot ra ta didto, kung dinhi mismo sa kalibutan, gasugod na tagpagpakigigsuon ni Kristo, gasugod na tagpagpakigigsuon sa atong isikatao, pinaagi sa atong gugma, kaluoy, o pagsuporta kanila. Kung ato ning buhaton, way problema ang kinabuhi. Wa sa gitay kahadlok aning COVID. Kay nga naman, bahala ka diyan, kubira ka, di ka kaabot dito sa langit, utob ra ka dinhis kalibutan. Kunya, kung naasay gahom sa Ginoo, bisag dinhis kalibutan, pwede nang kuhaos Ginoo anytime. Pero kanus-am na ihatag sa Ginoo ang iyang divine power o divine mercy kung magpuyo na ta nga mag-inig suunay. Balikan na kog jutay ang unang pagbasa, miingon diri daghang mga milagro o mga katingalahang buhat ang nabuhat sa mga apostoles. Daghang mga milagro o katingalahang mga buhat nganuman tungod kay nagpuyo man sila sa mag-igsuon ni Kristo ug igsuon sa usag-usa. Nautunta, musugod na tarong tan-aw sa atong kinabuhi, musta man, igsuon ba ka ni Kristo? Nya, igsuon ba sagkas imong mga silingan, labi na gyud sa mga nanginahanglan. Nga igsuon, ang sugo ni Kristo sa mga apostoles mao ang paglakaw sa tibuok kalibutan o gisangyaw ang maayong balita. Nya kining maayong balita sa Ginoo dili lang ni ordinaryong maayong balita. Unsa may maayong balita karon nga paabot nato nga mahunong na ang COVID-19 nga naa na gid untay klaro nga tambal para pag-ayo ni ining maong sakit. Nya nganong malipay man ta ana kung naanay tambal aron mahunong na pud ning enhance community quarantine. Nagasige na lang tagpundos atong balay sa atong mga lugar. Niya makabalik na tag trabaho, makabalik na ta sa panginabuhi nga normal. Mao nay atong maayong balita. Mao basad nay pangandoy sa Ginoo. Maayong balita sa na para sa Ginoo? Yes. Gusto sa niyang ayohon atong sakit. Mabitang diri sa unang pagbasa, ang bakol nga wa gyud nakaayo niya, naayo. Niya karon magnubina man tang San Vicente, daghan kaayo diha sa mga milagro nga pangmutang diha sa nobinahan ni San Vicente Ferrer nga mga imposible na kaayong maayo, unya nangaayo tungod ni San Vicente Ferrer. Nakaron ang problema lang kay ang Ginoo lahi man siya pamaagi. Kita ang atong gipaabot nga modeklarar sa maayong balita mao ang ahensya sa atong gobyerno nga gitawag nato sa World Health Organization or kaning Department of Health or unsa pa diha nga mga basta sa health department ug ang atong mga scientists. Og labaw sa tanan ang mga dagkong mga pangulo sa mga nasod nga ilado sama dinhi sa United States,
China, Russia, ug uban pang mga nasod nga mga gamhanan, kung sila na mo deklarar nga mao na gini, musunod ayon tang tanan. Si Jesus lahi kay paagi sa iyang maayong balita. Unsa may iyang paagi? Ang una niyang pasangyawon kadtog yung labing ubos. Mao na nga resulta ang maayong balita sa Ginoo dili nato madawat dayon. Mananglitan sa atong ebanghelyo, kinsa may una niyang gipakitaan sa maayong balita nga nabanhaw siya nga ang kamatayon nabuntog na. Matod pa diri si Maria Magdalena nya gikuan gyud, gi-specify gyud ni San Marcos nga si Maria Magdalena 7 kayawa ang gipapahawa sa Ginoo. Kinsa may mutuo nato sa tao nga ilado kayong giyawaan, nya mo na roy magsangyaw. Para ko nang ilado kay manuyupay, nya mo na imong sige gingon nimo, hinulsuli imong sala, pagbasol, magbag-o ta, ana. Mutuo ta nga manuyupay man na. Kanang suyop di gid na maayo, ning kanan na sa na praning na sa ning buang-buang nako. Kinsa may mutuo sa taong palahubog, niya mo'y musangyaw, ihunong na nato ning paghubog-hubog. Ana, kinsa may mutuan? Kinsa may mutuo sa taong iladong kawatan, niya mo'y magsigig sangyaw nga kanang pagpangawat ngilad na. Teka mo, tuo mo na. Dili no. Pero pare mo'y moingon, tuo mo, bitaw no, kay pare ko na gud. Mao na si Jesus lahi gyud paagi. Nakaron tanawa ha, pag-adto ni Maria Magdalena sa iyang mga kauban, ang taas-taas nila ranggo sa mga disipulo ni Kristo kadto mang 12, nya namatay mang usa 11 na lang. So sila to murag mo'y authority kunuhay. Pagsangyaw ni Maria, wa aslam tuo. Kinsa na si Maria? Ato na gunang sulugoon dire. Nya mao na ipakitaan ni Jesus. Kinsa may sunod ipakitaan ni Jesus? Ang duha ka disipulo nga nanguli ngadto sa Emmaus, kadtong duha ka disipulo. Nya dili man to sila kauban sa 11. Di man kauban. Pagbalik sa dila, nanugilong sila matud pang San Marcos, wa gyapon tuhoy. Ang katapusan na dito na nipakita si Jesus sa iyang authority. Ang mga 11 ug iya dayon gi saway sila sa paggahi nilang ulo. Sa dihang nasultihan na sila, misunod dayon sila sa pag-ingon ni Jesus, isangyaw ang may balita sa tanang katawhan. Pero kinsa maning 11, matod pa sa atong unang pagbasa, kay ang pangulo ani nila si San Pedro man, din sa unang pagbasa, ilang gi-check ang iyang background, gitawag na to ng background investigation, gi-CI ba? Ana, no? Ang BI day, BI. Background investigation. Hire sila NBI aron mo susi og kinsa man ni sila nga nag-ayo man aning bakol nya purti mang isuga mo sangyaw. Oy, nakita nila way mga grado. Way grado. Ang unang pangulo nga gipili ni Kristo para musangyaw sa mayong balita sa kaluwasan o kaayuhan sa mga masakiton o pagpapahawa sa mga yawa sa kalibutan, way grado. Muna, kung nagpaabot ang maayong balita karong panahon na, paminaw nato ang maayong balita gikan sa mga taong dias ubos. Dili ta maminaw sa maayong balita nga gisangyaw dias taas. Ang dias ubos mo itong paminaw. Sama pananglit kini ang virus karon. Kinsa man ang naka-identify ni ini nga peligro kay ni siya. Matod pa nila dito sa nangaog kwaknit or katong kabog. Tinuod gyud ka. Kinsa may nanabi ni ana nga maog gyud kuno na ang sinugdanan. Kung ang nanabi ni ana gani highly intelligent people, maro-maro na, di kay nakatuhuan, kay kining mga bright, kay mga tao, maglisod tag tuo, kay may kay na mo ana. Kinsa may honest kay musulti nga ang kanang yung raw nga kamatuoran ba? Kanang yung tinuod gid ba?
ang kasagaran yung musulti ana kana yung mga way grado. Kana bang ang tinuod nga ilang isulti? Kay di man sad sila kasulti og katong sophisticated kayo nga ilang tagu-taguan ang kamatuoran. Kay wa man di man sila ka-analyze og maayo. Kinsa may kusog kay mamaka, ang mga tag-as og grado sama ni nagwali ron. Kusog kay ni maka. Mao na kanang mga abogado, sorry ha mga attorney, ingnon gadayon kana abogado, sos mahimo jud kang bakakon kung mag-lawyer ka. Ana. Amay gani kay wa pag ipakapin nga kung magpare ka, mahimo sa kang bakakon. Kasagaras mga tag-as og grado lisod kay tuhuan. Muna karon kining declaration nga ang coronavirus gikan kuno adtong Wuhan public fish market, gi-question nagmaayo karon daghan kayo nga dili katuo. Ang boto kang nagsulti ato, honest ba? Pero mo lagi akong basihanan kung dili kay siya highly intelligent, kana king tawo way grado, kana makaingon tang raw truth yun tinuod gining kamatuoran. Pareha gud na anang sa atong kaugalingon kinsa may mas ubos, ikaw nga dako nag edad o karing bata nga 2 years old or 3 years old. Kinsa may mas taas ninyo og nakatunan. Ikaw yung taas og edad, ikaw ang ginikanan. Nakaron kinsa may kusog kay mutungag tinuod? Kato bata. Bata o yung sulti ay. O tanang naasa na ro TikTok di ako mabasahan nga sa ano sa to ang bata ko no pag unang nakatunan first 1 year makamao na kuno ako ng first few months ba to makamao na maingon mama nya sunod papa nya sunod sa kuno pila ka buwan didi nya katapusan na usa ka tuig yaya kuno yaya nya pag sunod na kuno adlaw ningadto kuno sa iyang mama siya ma papa didi yaya. Oro mo to iya nakatunan. Mo sa iya nakita. Ngadto sa siyang mama, ma, papa, didi, yaya. So, raw kayo nga kamatuoran kay kung kuan pa to, kung bright pa to siya, taas pa to grado, ito, konsulti. So, iyan na lang ang kuan-kuanon, usab-usabon. Mao na ang gustos Ginoo di ay na kinahanglan ang atong kasing-kasing mahimong way grado. Ang atong una mahimong way grado aron madawat day nato ang tinuod nga kamatuoran ug ma-address nato ang tinuod nga kamatuoran. Kay kini mga taong tag-as og grado, labi na ni mga dato kay tanan daghang kwarta, ang kamatuoran ilang usab-usabon aron dili sila maapektuhan og maayo. Mao na nga arita sa mga way grado o kinsa man ang nagsulti sa tinuod ang mga apostoles. O kung sa may gisulti sa mga apostoles para pagsumpo ni ining tanan nga mga kadaot sa kalibutan nga minugna sa yawa, ang pagbiya gyud sa sala o ang pag-alagad sa labing ubos. Usbon nako, ang pagbiya sa tanang sala o ang pag-alagad sa labing ubos mao gyud na gitudlo sa mga apostoles. Gani si San Vicente Ferrer, nagpakakabos pod siya, nagpakaway grado sa iyang kaugalingong abilidad ug iyang gipaminaw pag-ayo unsay gisulti sa mga apostoles ug iyang gisunod kini sa tinud-anay niyang pagsunod isip pare. Mao nang nahimo sad siyang tigsulbad og mga problema, tigwagtang og mga sakit og kasakit sa kalibutan. Mao na kitang tanan karon kung gusto tang makasulbad aning COVID-19, magpakaway grado ta. Kunya atong hunahunaon kanunay unsay gisulti sa mga apostoles nga gisugo ni Kristo ug mao'y atong puy-an sa atong kinabuhi ug sama sa bakol nga nakulakaw sa milagrosong paagi mawagtang pod ning COVID-19 sa milagrosong paagi. May baksin man or sawa, wagtangon as Ginoo basta kita andam nang musunod sa giwali sa mga apostoles, sa giwali sa mga santos. Mangluhod ka para sa atong nobina.